What's up, guys? Guys, pitir masikatan ni Kuya GY ron, kaya yung Dungkoy. So, Kuya Dungkoy, Kuya GY, sorry kayo haga. Murag dunag yun isoon sa imong karakter ron. Kaya sikat ka mga kayo. Kaya nakit Andre Dungkoy, nga grabe yun siya ka-funny mo. Murag suon, iya, ganahan siya mo suon mo. So, ako lang yung video ha. So, sorry kayo ha. Kami na kong giilong haguno. Ya, mali siya. Kita po. Mali siya, Kuya GY ha. Naku nakita Andre nga, mutmuram ni siya. Maduhara. Hoy! Hoy! Sabi, Naipit yung kuani ba? ano, mura naman kasi Dungkoy noon, gano'n mo ni. Taghan mag-inisuon ni Kuya Kinsa Dungkoy. man siya ni mga mananapa. Uy, kudiin mo ni. Dugay na ni sa kalihukan. Dugay karaan na ni. Karaan na ni Dinis Negros. Nga, oy. Naipit kay kuani ba? Magpatumba na lang kuani padir ka ano. Pero dili mo ko ni padir kay mura man ni kahoy. Nga, oy. Medyo maipit yung kuani ba? Nung sa mga iglaglag lang ka diri, abim na kong si Dungkoy. Nalipat, tinawag na kong si Dungkoy. Nga, oy. Ay, palipat. Kay kusubir ba na akong mata? Kinsa may pangalan mo do? Ako? Oh. Ay, di na ta magsiskut, anak. Basta kay ako dugay na ko dinis kalihukan. Ala, guys, di pa isa mo so. Live na. Aw dili ni video na ko kinakalitan mo ko nakita anti ka di ba? Abim na kong si Dungkoy. Kay makikula punta ko yung Dungkoy niya. Ikaw din eh. Di pa mo siya pangan. So guys, doon ako nakita Andre guys nga nagpadugoy Dungkoy nalipat ko. Makikula punta ko di pa mo siya pangan. Ha. Dugay naman ko sa kalihukan. Bukan kas Pero kaliukan. wala ko mailhi, kadi mo ko vlogger. Ah. Nga, oy. Yung naipit ko ani mga mananapa ba? Kadagan ko ani mga mananapa. Kami daghan diri. Uy, kami daghan diri. Uy. Kadaghan man tao di diri. Kami daghan diri. Kuy. Ay di naman ta mailat, andi kay dugay naman tas kalihukan. Nooda. Mapatumba na lang guro ko ani padi. Sudah hibaw ning taga bay dinhi nga ari ka nagtago-tago diri. Dipadugoy Dungkoy man ka. Kini siya suon ba silang kuara ba ni follower ba yung Dungkoy diri Kuya GY. Ikaw pa Dungkoy ka daw maikog taw di mo tag iya diri no. Kasi ano mga bully familiar ba taw ni. Maikog taw usab hawa lang di ay maikog ta sum ka di oy. Si Miluyan na jud ko ani ba? Wa ka kaon di ay okay pa di unto. Ako pa ni Otto diri. Kaluoy ni mo Miluyan taw. na jud ko ani ba? Agay. Patay naman eh. Nga, oy.